Ug karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Lungon! Lungon ka na nasa ilawom sa kakahuyan! Naamo sa ilawom sa lungon! Christina! Ayaw pagduol sa lungon! Luis! Naamo sa suot sa lungon! Pagmata, Christina! Ayaw pagduol sa lungon! Ayaw! Luis! Luis! Ayaw pagduol sa lungon! Ayaw! Lula ang lungon! Ablihi ang lungon! Pagkausa kami si Luis sa lungon! Ayaw pada sa iyang mando, Christina! Palayo sa lungon! Palayo sa lungon! Nagdam ko raman eh ko. Pero, parang tinuod ang akong damgo. Ay, sakit. Nahagbong ko sa kama. Kabog daw sa hangin gikan sa kawas. Nalimot man na ikaw sila sa bintana. Ay, sakit sa kong kamot nga nabangil sa saog. Pero ang akong daw. Nagramgo ka lang. Dili tinuod ang imong nakita. Lahi ang ako mga damgo. Sawa pa si Luis akong kinabuhi, lo. Kaysa dihang kauban ko na si Luis. Ang ako tanang damgo. Tinuod. Oo, pero tinay. Mas makaayo kanimo nga magpakahilom na lang. Dili ko may mo mapakahilom, lo. Mura na ko mamatay sa kamingaw kang Luis. Tinay. Si Luis lang gusto ko buhion, lo. Si Luis lang. Pero posible nga mabuhi usab si Claudia kung buhion nimo si Luis. O kung mabuhi pagbalik si Claudia, mas mudako ang problema ni Dabita. Wa ka ba makahuna-huna? Nga malinaw na ang barangay karon nga nga nahipos na sila si Luis o Claudia. Lo, Mao ka na, Tinay. Ayaw na lang paghuna-huna nga buhion nimo ang mga ungo. Maluoy ka intaw na mo. la, Ay, Tinay! Balita! Ah, balita. Bay, ilubong na ko nung napatagdan sa pagkaungo, bay. Pila man sila tanan. Tulo. Dunganon sila lubong. Dili sila mahimo ilubong lang og laos. Ang salo? Kinahanglang i-cremate silang tanan. Sunugon. Usa? Umusugot ka ha ang mga tagtungod nga sunugon ang ilang mga minatay. Kinahanglan mo sugot sila la. Kaya kung mabuhi og balik si Claudia, mabuhi usab og balik ang mga patay. Uy, usa? Ato lang ingnong kapitan nga ipasunog yun ang mga napatakdan sa pagkaungo. Dili mo sugot ka! Sunugo na patay! Dili mo sugot na sunugo! Patay! Kining, kining, kining. Ah, paghilom diha, ako'y kapitan. Nagabati mo ha? Tinay, dili sila musugot. Wa tay mahimo. Pero kinahanglan mo sugot mo. Kaya wa pa ta magkasiguro kung mabuhi sila pagbalik. Bitaw! Gaya sa nimo ko, kapoy! Dili! Di ko Yati, musugot puro ka kapuliho na sunugo dyan na yung patay tawanan. lawas ni Bilya! Di ko musugot! Sa mga kap! Ah, di ko musugot. Bahala na kung sa mahitabo. Saan na ko anak kung musugot ko. Bitaw, bitaw. Ganong ikaw may magbuot tinay. Yeah, Unsa na- man ka? Ungo na gyud ka. Nga suhito man ka sa paghipo sa mga patay. Dili ko ungo nang. Ma! Ikaw mo ba? Ay, narito ang pagkapil-apil mo. Uy! Hilom deng. Ha? Kalit mo lang ang aktibo niya! Gusto man sab ang kapitan be. Ah, tiyaw Dili ko na. na mo nga magbuot na siya sa gustos mga tao, oy. Ah. Kinahanglan pang bilaran ng mga minatay. Ah, Nahan, kapitan kap. ko. Di na ni Oo. mahimo dugayon pa nang. Kinahanglan mahimo na silang abo. Bitaw! Ay, Ay, nakadungog mo aron. Dili musugot. Dili musugot. Bahala na. Kap! Oy, Aba, oy, oy, Isog na, oy, usog ka? Dili musugot. Nakita na ba sa kakuyaw ang dagway sa mga pinatakdan, ha? Tagkasal mo gitugtang mo. Sige ka! Laway ni mo do. Sorry, Kap. Ayaw kong susuli kay kapitan ko. Kap! Kap, dili normal ang kamatayon sa ilang mga sakop. Namatay kini tungod kay gipatakdan. Giungo. O kung mabuhi pagbalik si Claudia, mabuhi sa sila pagbalik. Alo ka, alo ka. Ay, hilom niya. Oy, nandeng. Og mas tag-as pa unya sila tangukap kaysa una. Ah, Ah, ah. mga manang, mga manoy. Sugot na lang mo nga i-cremate ang inyong mga patay. Aron makasiguro taga di na sila mabuhi pagbalik. Ay, dili, dili musugot. Luoy ka minatay. Luoy ka. Dili na sila makaluluoy kay patay na sila. Wala bili ang ilang mga lawas. Ang importante karon ga dili na sila mabuhi pagbalik. Ah, di gid, di gid may musugot. Bahala na lang. Kanuod akong apo. Ah, nabuang. Isa ba to yung kapitan sunogon? Kapitan daw ko, oy. Kining, kining! Kap, kining, kining! Ikay pagbuot, Ayan, Kap. ayan, yes, agaw na ko, ha? Yes, agaw na Ikay ko. pagbuot. Ikaw ra ba tayo doon sa mga vampira kung mabuhi sila balik? Aw! Ah, Naila na biya kanila na kap. Ha? Naila na kanila ang mga vampira kap. Ah. Ikaw kayo na ako sa bakit kita ni Olo. Unsa, unsa? Olo. Ah, kining, kining, kining. Ato na lang silang sunogon. Aron wa na'y kakuyaw. Oy, kapitan. Sa Ano, madama kapitan? ka na nandin. Inay. Ang dili mo sugot nga sunogon ang ilang mga minatay. Akong palayason ining atong barangay. Kanay kapitan isog yan! Ang dili mo surrender sa ilang mga patay aron sunogon. Ah, way ayuda. Sugot na lang ka. Bilipa na ko ni Kap. Mao gini kapitan nga way kurap. Mao gini siya. Ah, ug ang ilang abo, ibobo sa sapa. Ang ilang abo, ibubo sa sapa. Kapitan! Kapitan! Ay, salamat. Nabubo na gin abo sa sapa sa mga natakdan. Oh, nausa man ka tinay. Wala man si kay tingog-tingog diha. Wa man la. Patugon ako la. Oh, matuog ka nga dili una man ni hapon. Busog pa ko la. Ay, La! ay kung pakalit ba. Sorry la. Bantayin, nagmayos din na ya. Kay kalit na lang, way tingog-tingog. Hilom na kalit. Kuan nanding ayaw ayaw lang una pagpauli. Huh? Kay tang duha ang mobantay niya. Iya, ay, murag ganahan eh. Iya, taon Unsa ka? ko sa la, ha? Oh, dagboy ba yan nimo? Luwi, taon ka na ko la. Bata pa Apurate ko. ka. Sige, pero ari ko man hapon ha. Ari ko man Nagdako hapon. na ba ni mong kaon? Andam na, panihap. Ay! Ay! Lo! Ikaw, giing na naman Tagalog nga sunod. Kung layo pagkatingog, dayon di kim, di na mo tingog doon na ka. Eh, pangaon na mo. Lo, wani mo sa gulig tudlo ang pagkaon? Tudlo sa tao? Eh, dugo sa tao, ang akong gisagol. Ha? Ah, di lang kumukaon la. At tulog kumukaon sa amo. Eh, nagkomedya lang ko, nandin. Ay, gubicin, tiluloy. Eh, utan ang sudan, way sagol. Alala, pangaon na mo. Ay! Luis, madamguhat ang kong balik. Mahal, gimingaw na kay ko nimo. Kinala matultulan ta ka, Luis. Ayaw na akong pangitaa, mahal ko. Luis, Dili mo na ako makitaan pa pag-usap. pero mahal, gimingaw na kay ko nimo. Mahupay ra sa umaabot ang imong kamingaw. Ako nang ipasalig kanimo, mahal ko. Isaad ka na ako. Ayaw na akong pangitaa pa. Kalimti na ako sa dayon. Dili! Dili! Bisan sa paisulti mo. Ay, na malibot ko nimo, Luis. Nanausa naman sa Rostina eh. Ako, Wala mo siyang nakiksulting, Luis. mahal. Bisaad ka na ako. Ganun kita magbuhag. Ay, Ayaw ka ang pagyasa mausaan. Misaad ba ya ka? Nga dili ko ni mo hatag ang kaguol. Ayaw tao ni pagyasa. Nagkaduol lang akong katapusan, mahal ko. Wala na'y kapuslanan ang tanan. Luis, buhaton ko ang tanan. Mabalik ka lang. Ayaw. Ayaw ka na buhata. Ayaw na akong buhi pa. Dili ka makapugong na ako, Luis. Pagitaon ko ikaw, mahal ko. Pagitaon ko ikaw. Bahala na. Tinay! Bahala na kung sa may tabo. O, Tinay, Tinay! Naman na siya ka! Love. Oh. Naman na siya ka! Oo, oo, oo. Ola. Gidaman lang ko. Katog na lang. Ayaw kong tagda. Ay, napahuway na apo ko. Ay, pagsigigunahonan ni atong Luis. Malinaw na kaayo ang atong dapit. Elmo. Elmo. Agaw. Tagpuri ug maayo ang among lungon. Nga dili makita ni Christina. Oh, oh. Oh, agaw. Anilaw na ko sa atin. Di naman ko makatug. Asa man ka na ako pangitaon si Luis? Ah, may migawas man sa bahay. Ngit-ngit pa man. Si Lola ka ha? Oh, si Lolo ka na nagpanglingi. Ug nagdaha siya pala og sundang. Paano? Misuot siya sa kakahuyan. Sundan ko siya.